So yun guys, no, naka-ilis ta karon. Merry Christmas sa tanan. Naka-ilis ko kay maadto kong sindangan. Hapiton ko no ko dire karon hapot karon wala pa. Paabot ang gamay daw kay amo tay lakaw. Asa naman yung ultimang dugaya kayo? Udto naman tayo. Tara! Kadugaya kayo ron eh. Wala sa momot tayo paulit ah. Wala, manito rin. Manito rin mo lang ko dito. Sino ni udtok? Top to dito? Amot asa to padulong.